trapal mga kapobre oh. Wala siya kung ikaw nagmanok mga kapobre trapal. Dito na naman mga anak sa pobreng oting. Good morning mga kapobre. Muta pa ko eh. Mapagmata na ko. Lami kayo yung mataog ka ng udto sa Domingo kay atay trabaho, Domingo, tingnan relax. Kapoy lakaw. Kapoy sa Mandawi to carbon. Carbon to lahog. Kaya malukot pa ko sa kong higaan. Mga pi sa mga pi. Para initang bigyan. Initong food and missis. Wako ka pa ni hapon gabi kay dito ko kapislok. Oh, di halos sa buhay mag-ingat po sudan. O kanon. Idaghangay kanon, maginakawa ako ng kakaon gabi. Tanawon din atong manok ng ipalpili na sa naka to. Atik food karton.
dito sa ako taga kuha na sa manok. Taganan. Asa pa na ko yatag. Tagiya pa. Tawa nila. Mugha silang kahoy mga kapobre. Sila kakuha nila. Kuaning Katong manok ti basa to kuan sila o diri ra sa inyo ha. Ha? Manok. Dito. Ang usaray mo dari dito lang. Parundom ng ilaha. Nasa may nag-away siya lang mo da hatod lang dari niya kana. Naman to. Ani uli ka ba? Ako ali ay carbon ka ay. Aw. Mahal kang kilo 200. Sila? 200 kilo. Ma, Bayo may gipangayo. nawala ba? kasamang manok mo rin ba? Ano ito? Kulaot? Nadi naman ikaw. Nadi dito saya. Nay. Abi na ana maganda. Pino trabaho ng balaya. Way budget. Adik pa man ka mo diha takonan ba? Oh. Oh, baka ano ni namay trapal oh. Trapal largo diha. Ano ilang daan ka lang? Ana ilang daan ang kuan? Kahoy lagi. Temporary ba? Ana ilang daan kay yung sa kano tilarang ko sa. Dali. Dai, kuan na rin dai. Kalibot man sa mo do. Maingon nga. Kalibot, tabakan. Ilang ko ano li. Ilare trapal anak. Itong manok. Mahakot sa atas mga butang sa pikas kay atag iya mo diri. Tanaw silang TV. Balhin sa ni. Mao ni siyang kabakaba style mga kapobre.
atong bugas. Okay, humanatag panghakot mga kapobre. Dihala sa mo ah. Kani hatol ko tong manok dos tagiya nga akong gikuanan sa trapal. Baylo sa trapal ba? Nga akong utang o sa ba? Utang ito ba kana? Utang. Tara, hatod ta. Mga manok kagabi mga kapobre nga akong gantos carbon no. Ano siya? Huwag kita akong kasakay, gawin sobra. Still lang. Ay, hatutan eh. Tara, let's go. Dara manok teh. Pa! Pa! Anak ay, hatag ito na sa iyo. Ay, mo na pagkakit, naglambot. Wala, siya. Di mo siya maklami, diha. Bihos ba ba ni? Dulog ka sila din, inom mo kape. Antay mo kaon, inom lang kape para madali. Unya, na kuan na kaning na sulban na to iyang klam. Nasulbad na, pero dako ang talo sa opisina lagi niya. Diskusyon ka siya, kamagray ka na sa kanon na Domingo. Di man sa padayban sa kumalir, di sa nakayan. Patay. Pila man gibayaran sa klam? Sa timel kape, dala sa mga talok-talok. Ang dako na pang mga driver niya. Marok na yung opisina, ay mga ngalan nga nakatintin. Buwan niya. Giotro friend sa ilang opisina. Butang nga ngalan para sa iya. Nasaw. Agisaw niya tanan. Ang sa atong unita na daari to niya tanan di ay. Na bagay na kalaman di haron wa pantang tang. Wa siguro kalukat. Kabayad. Di ako ubos kay eksag ka ba dito. Nasumpay maguna mo. 1.5 na may bayad ang taanang klam. Maklaman ka niya. Lain mga pending ni mo. Isumpay mo tanan. Ako gani na mga pending ko. Oh, mga pending tanan mo. Pending sa imong pagkuan ba. Pero katong nadakpan ko kuha man sa kumpanya ang katong ticket na ko nga isyo sa sitom. Kasi sila mo kuno bayad ato. Sila gi bayad kay gisugo ko mi ingnan mi nga pag-angkas mo duha. Oh. Di ako nag-drive. Ako ba na ako di mo drive kasi lisensya. Abot dito lapo-lapo nagdulhog sa tulay kay checkpoint distancing mo kuno to. Distancing ang kasuot sa ticket kay distancing. Utang lang nanti hapit kay Tismail. Ilan siya bago mo nakabayad. Hapit Tismail ay ako nabayaran itong silduhan ako. Ya. Palitag bugas. Palitan ako na bugas ay kay Silbi. Kaya nga sudan kay utang lang sa kutro. Nasa kanapira mga lalaki sa nalang ibukas. Oh, basta bugas na importante. Ilan siya makutangan. Ah, Jadi lagi may magdudula
Ay, kinakasobra ko 500 ah. Nanini ako ni palit og kuan. Di, ang kwarta 1.5 ba to? Ang may utang kantin dito sa dos trabahoan ako. Libo sad. Kapin. Libo sa kalibo ra akong gi bayad. Oo nya. Plus na yung mga kuan. Mm. Dagko na gawin. Kalibo ang akong bayad nya. Namay 500. Kung atong carbon gi para strapal ni. Kabayan strapal. Tutod na niya. Ang trapal mga kapobre oh. Wala siya kung ito nagmanok mga kapobre trapal. Kana nagtukar din na ilaha. Dol ra diha ilaha. Ah. Amo trabaho si Aaron dito. Ilang na seryo? Adili, magsita pa sa sakalan. Naman, nanawag man kay na. Nagpalit ako siminto ko no. Kaya na ito trabaho. Ay, sige. Ang hupas na yung siminto sa iyo. Ako po, nakakaproblema. Abi bilang ko Para na. sa mga Abi Mangugos. magbayad na kanan. Nya og usar ah. Okay, pwede ra usa no. Bukos niya. Bugosan niya lakong lalaki ang kugos na bugosan niya. Dili ko mabay ang kugos ngita kag laki. Napakulasaw. Inting mo sa panganan eh. Tawa iwan. Napakulasaw sa algarito. Inting mo sa panganan. Alam sa naman inting? Aryo mo ko to si Aryo ha. Ha? Aryo. Ingon siya? Asi kuha na lang po. Kuha na, Janil. Janil, 18 naman na. Pwede naman kasi kayo. Napagkaroon man sa nangugas, pagkas-pagkas. Ah, pwede na lang. Paris. May mga batan ko. Oh, tutoy na sa ka. Pugoson. Tutoy na po ka nga. O ako gani kay usa ra hinugos ako. Andito sa opisina dahil mo ba? Nalagi nagkuan niya. Uwam ta, tay balay. Amo balay ni human-human oh nawa. Ay sige lang. Nari ang magbunyag niya ari diri. Trapal ra di, okay ra mo diha. Kang trapal mo na, kang nari ang kaon no. Pwede ra siguro no. Tira. Biyuhan na diha, batangan nimo, abotang taklapan nimo trapal, reya sa kuan. Taklap trapal bapaw, butang na misa diha, waan na. Madara. Ay, totok na na. Di mo tan-aw diri sa iyang naong oh. Oh, dong. Oh, vlog oh, vlog oh. Vlog papa, vlog oh. Vlog oh. Tan-aw lagi siya. Lagi ko vlog diri nga pertin ng katawa ah. Pertin ng tanawas. Cellphone. Mamani ang pa na bata ay laglaag. Guro na nga to, sige mag-ngaap. Ingit ang inya daw. Ingit mo sa dito. Asa man mo na to kate? Singuton. Terus ako kay tagmahaw. Narami na ito kara, ito kapirad ang disco na. Still lang, daghan ba kung ano mga kapobre. Mabrahonon ano nun. Papailabhan lang. Still lang.
Daghan din kan. Nito lang ni. Among sudan iinit ko ni ganiya. Kanon ito tani. Sayang kanon, mabahaw, di mainit. Tiwas sa tagpangapi mga kapobre kay mga kapi wa ni. Ay kaundang-undang ni. Kubi. Dagang ilamok yung mga kubre kaya yung bata mapakan sa di na tabuna na yung ano yung kuna-kuna ay yung tubunan sus ako ilamok pero muna to kay pra ay abot nila na mahigda ng bata ay higdaan dito. Stipot lang mo diya, ha? Ngita po, ano na ni? Ngutang lang sa dinas, utang. Diyan sa mga kota ko ninyo. Okay. May sardinas, may miswa, udong, o buwad. Nagpalit ko buwad kay wala ko kaubuwad. Uy, murag nangita ko dyan sa buwad. Siyempre na ito sabon niya, nalabat ha. Parang niya ni udto. Para pang udto niya. Ba, natukar niya, piray dia ko. Ay, ito ni bitayang tumbuhan kay ring kapan. Itong kuwan, kanon kay na. Nila pati ito sabon. Oh, wala ba ko ro? Ikip may isang laba. Oh, no, ikaw wala ba? Ang binan. Ako tong tubig ka ba? Ako nung ako tuli katawa. Ako ni mo ko tubig hapon. Lipay na siya kay nakasuroy man. Nakasuroy man. Ay, daot ug maayo dong. Kailan dan dong. Ako.
Tambok. Nabalik ini sa inabos ko tapos kahapon di kadlaw. Sobrang hilak ng pagdulo mas mo. Gina ako bahala magkilak eh. Dili mo ni atubangan ganina eh. Dili atubangan. Istorya dong. Dong, Dili daw lang ni silpon diri daw. istorya. Ha? Ne. Dong, anong masasabi mo sa ating buhay? Nga anak kas pobreng otin. Ha? Oh, tara. Oh. Tara na ba na siya? Oh. Oh, hello. Siguro. Hai. Tara lagi siya. Nah. Tak apa rin tanaw mo na. Oh. Siguro. Tanaw lagi siya. Ano ugma-ugmaon pa man? Nga, mauli largo dito ng karbon. Ah, kung gipatugon mo, wala mo na ito man. Asa mo ko ana? Ayo. Na, importante ito. Ingon ko ni mo ka man. Ingon ka ito ng Di. balinaan. Balik ni sa ko dito. Kamangyan. Ha? Ing kamartis. Ako hapin sa ko dito. Balinaan na kichiki na. Pangga man ni Papa no. Wala pobre Papa no. Ning kamot man ni maayo Papa no. Okay na. Be. Oh, matan kas kamera. Oh, dara. Ara malingaw ka. Oh. Oh. Hindi mo siya mahilak sa mga kapupuri ba tao tanaw siya siyang naw. Hindi siya mahilak yun. Malingaw si tanaw ba? Ara sa sabi kay ako sa ning bantayan akong anak. Mura siya mag-vlogger sa doy kay tanaw siyang nawong diya sa cellphone. Mahilak. Arel ni taman mga kapupuri ha. Ang tintin. Akong buhay father. Ako tintin de. Happy Sunday ninyong tanan. Ako din, O mayong Pasko. Palihog ko subscribe sa ganahan sa dili ayaw lang. Bye bye.